Kap. Dili kay maayo ya, Kap. Asawa ko na, gireklamo ra ko diri, Kap. Eh, permi lang ko mabunog, Kap. Sana ikaw ko sa upat, Kap, laki ko, ha. Bunogon ra ko babae. Pasalamat, ha, kay na. Dili yung kumupatong ng babae ba, pero nasubra mi gini karon. Overacting. Sa? Sa overacting? Overacting ka na ron sa liga. Ha? Sa liga kay babae ka? Kapoy pa kayo tayo nagtrabaho. Nga inag-uli. Wa pa nilongag. Ya ikaw, hindi ka rin payahay. Uh-oh. Mangul. Hindi mo lang Og yaw-yawan. Kaya mga pa masuko ka. Ikap, kay kana siya, di na siya tarong nga pagabana ka. Pwede darong. Ikaw pwede darong pag-asawa. Ah, sakto na sa nilungag na ko usa ka kaldero hotdog nimo tanan. Ako na, giga kong trabaho. Kapoy kayo. Ikaw na Di ka asawa. milon, di ka milon. Maglungag giga usap. Oh, ikaw naglungag usab, kay ako naglungag ato. Santong ko ay, ako may nanrabaho. Ikaw ay may isog. Sabi ka, Nya unsa may plano jud ninyo ani? Ah, kani ya. Gusto ko maka. So, bagal ko kausana ka po. Ikaw may witness. Oh my God. Gusto ko maka. Bawa sa nagap. Gusto ko maging sparring ka na. Suwayin, suwayin. Gusto ko Sumbag ka niya, gisumbag ka. Oo. Uy, nabuang ka. Paano niya nga niya kung naong gisigi kong sumbag niya? Mao rin na imong ilong dahil manamura nagpaluwa. Oo. Uy, Ay, daan na lang imong ilong, daan na lang imong ilong. Ay, gawa na. Kung kung ano gisugot pati ka nga bati man ta. Nawa ka. Yung sa nakabatig batasan ng babaya. Uman makuha nila itong pagkalaki, magigana na sila. Ay, ulong ka bati og long, parehas lang sa imong batasan. Gusto ko magabawa sa. Gusto ko mag-sparring ka na kapdere karon. Buang ka sa niya, nabati ka, mag-sparring ka na ako. Ay mas maayo ani kay. Aton lang tugdan si Seryo nga makig-sparring nimo para makabaw siya. Nga kap, mulaban ka niya kap, abig lalaki ka kap. Uh-oh. Motor lagi. Gusto man niya. Ato na ning tagaan siya gigayon. Nga makabaw siya kay luoy kay ang ilong oh namura nagpaluwa. Oh. Sige. Sige kap. Musugot ko pero sa usa ka kondisyon. Oh. Usab sa kondisyon na po. Mag-blindfold ka. Uy, niyabag ka. Ano ko tao mag-blindfold ko? Dili ko kaigo ni mo? Ikay nayabag. Usa ka sumbag mo, unsa mo ko kuyapan ko largo. Mo na mag-blindfold ka. Kuyapan naman. O bala ka dapat blindfold Sugti na lang Seryo para makabaw ka. Makaigo man jud ka na. Maigo mo sa tagkuno mo. Ano hagbal na. Di na kapakapa na. Di na katuog na. Makatuog na. Usa ka kumo nimo. Sugti na lang oh. Ngisi-ngisi man ka dinha. Sige, deal. Sige, kap, deal. Sige, deal. Na, di laman mo, di ato na ni sugdan. Kay di amo ko dang gloves. Ready na. Gloves nga, dada ka gloves ka. Oh, dag. Makig-sparring na ako sa mayor. Ah, mayor. Oh, mientras, oh, Ima. mientras si mayor Ima, busy pa ron, naglungag pa. Lungag pa siya ngadto sa Tagang munisipyo. na siya gibinon. Dire, mo ari kay kuwa. Natin mabuhan mo na si Fiore, kap. Naa. Kay, para mga kuan tao at tura mga on. Ah. Libre ra kaon dito. Ay mo ani. Nya. Blindfold ka. Anya sa kap, magsulob sa ko. Ay sa ko blindfold, kap kay. Saan ka magsulob og gloves o mag-blindfold? Taraw na. Istingan. Outstanding. Tingin. Opo, isa. Isa mo rin pag-away sa barangay hall. Kay maguba nitong barangay hall. O para ba taka pabago sa tong barangay hall? Ah, kap. Ikas. Kena. Nya, blindfold. Sige. Ato ta blindfold dito. Eh, di. Ay, isa. Kung saan mo mag-away sa barangay hall? Maguba na tong barangay hall. Adto ta dito sa kanang boxing field. Dako kayong boxing field gawa sa barangay hall. Adto ta dito. Kay why Sige, ikaw dito. Ha? Sige. Kaya ra na nimo na. Ako bala basta ma down ka ha. Kaya na jud ako mo silang dapugon. Okay. Okay. Nak, Ready na ka? Blindfold? Ready na kap. Atay mahimo ani. Mo may gusto niya. Sige. Kap ipakita gamay kap kay aron. Uh-oh. Pikta na tong papangig anang Di lang asawa. tabi, alihan dito. Di na makita. Atong gi. Kita ka. Oh, Pa, lapa, lapa. Oh, kana. Na. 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 Kainan ang blindfold kat no din ta kita. Anak mo na. Partida man na, partida. Sa man eh. Unsa na em da, okay labot dito ra kada plane. Dito ra kada plane. Ma, kota gumakatog ako ilong ma. Isa man ang kapil kap. Iyang inahan. Ay, sa. Kuya, okay, katawan kasi yung mga kontra. Buang kabog imong kontra pagbantay ha. Dula na di. Ang usa na gloves, ang usa way gloves. Ge, first round. Fight. Sige. Ika ita isang. Ayo. Balmon. Balmon. Good. Hey, likas, likas mereka. Bang, coba, bang. Asa bang, atuh bang. Okay. Ikasa ni Kapoy. Asa ka? Tubangan mo, tubangan. Tubang. Bang. Go ka. Go lagi na ro. Go lagi na interior. Ayun. Uyan na ni Kapoy. Yay. Okay. Sakto. Duha imong kontra ni. Ang iyang mama apel og sumbag. Got na iyang mama niya. Gay. Uyan ni Kapoy. Nakita ko to, big love nakaigo lagi usa. Gihubak na. Gihubak na. Usa. Tay kap. Natangtang mo sa katop. Buslot na. Buslot ng baga sa usa. Wan ah, down ang usa. Asa kap? Kilid, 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 kilid. Eh. Kilid, kilid. Abdi. Nako Kapoy, Kapoy ah. Kapoy ah ni Kapoy. Ay, mong kontra oh. Kakabaw, ha? Undang, surrender ka. Ay. Sa may kuan na nila. Tama. Uy, na ako anak. Wala blindfold. Dara mo premyo. Winner! Yay! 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 Agay! Bubaog ka na! Bubaog ka na! Sige. Ato ta mag blindfold dito. Ay, isa. Gigi, gigi. Ay, mo dino ang irik. Kaya mo ko ngipon, basig mahurot na kong ngipon dire. Katawa katawa kay ha. Ha? Bisag nagtuwa kag nalipay ko.